38 anyos nga mananagat sa Cagayan de Oro City ang padayong gipangita sa otoridad ug iyang mga kaubanan human nga kalit na wala samtang nangisda sa lawod. Ani ang report. Pasado alas 12 kadlawon adtong Huwebes, nakurat na lamang kining mananagat nga si Crisanto Malazar. Human nawala na sa iyang pump boat ang laing mananagat nga si Fulgent Nuneza, 38 anyos, samtang anaa sila sa lawod. Saysay ni Crisanto nga nalingat kuno siya ug ang iyang kauban sanglit na pokus sila sa pagpanguha sa bug-isda. Diyang sa iyang paglingi sa pump boat ni Fulgent, nawala na kini. Matod pa, nagpatuyok-tuyok ra kuno sa lawod ang mong pump boat rason nga ilang giduulan ug nakita nga nawala na ang biktima. Natagat dito siya. Mo nilibaw ko sa akong panagat. Ang dipos. Dayon, ipitain ako siya. Ug asa gisunod-sunod ako yang area nga gidagdagan sa iyang pambot ug nabagit siya. Wala pa gid ako nakita sir. Gilayon silang mibalik sa baybay ug gitaho sa ilang grupo ang nahitabo. Gilayong mitabang sa pagpangita ang Philippine Coast Guard sa nawalang mananagat. Apan hantod karong adlaw Huwebes, pakyas nga makita ang mananagat. Matod ni Rolando Escarpe, kinsa presidente sa Kiraba Fisher Folks Association sa Barangay Bayabas, nga sukad namugna ang ilang grupo niadtong 2022, kini ang unang hitabo nga adunay mananagat nga naaksidente. Even though sa kakasuhito sa dagat, dapat na kay safety. So ako na ikuan siguro sa among asosasyon na magpataod na ko sa ilaw katong pan best life best kay magkinaunsa mulutaw man gyud ka. Gawas ni ana magsugod sab kuno sila sa ilang kaugalingon nga search sa lugar kung asa ulahing nasiplatan ang pump boat sa biktima. Nasabutan na mo sa among grupo nga mangita mig tao na maayo mo salom kay kami na lang mo perform dito sa pagsalom. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.